Hi guys, maayong adlaw kaninyong tanan. Kani nga video kay naghimo day mi aning rice o bituron. Pagkahuman ako og kaon kay nitabang na pod ko og pamutos. Lantaw ninyo sa kong tiyan, di ba dako kaayo guys. Busog kayo ko ana unya nitabang ko og pamutos. Nagbarog lang ko kay para murag mahilis-hilis og gamay ang atong kinaon, di ba? Dako kayo akong tiyan, murag jud aning buntis. Dili ra bagyod. Daghan naman og naputos. Naginahinay na dayon ko og pahimutang sa kaha og sa butin diri sa gawas. Gawas ra ko nagprito guys kay nindot man sad sa gawas hayag. Pagkahuman na ako alang nang giiswag gamay ang akong kamera para makita jud kunuhay ko diha sa video o di ba? Medyo ubay-ubay gid ko og pritohonon ani kay daghan jud kayo ang naputos nga rice o bituron guys. Mga duha ni siya ka kilo nga pilit ang nahimo ani. Unya ang lumpia wrapper niya kay mga 100 pieces guys. Bale, ikaduha na ni siya nga higayon nga naghimo mi diri og rice o bituron diri sa bukid diri sa probinsya namo guys. Kay ang sister lang ang nakahibaluan ni guys. So giganahan na pud siya nga maghimo siya og rice o bituron. Lami man gud kaayo siya guys. Kinsay nakatilaw ani? Nakatilaw na ba mo ani guys? Asa mo nakapamalit ani guys? Nabay mga namaligya ani rice o bituron. Lami jud siya kaayo kay butangan bitaw siya og kuan kanang pilit na siya butangan og kanang OB flavor nga condensed, di ba guys? Lami jud kaayo siya as in. Pagka brown na dayon niya, ako na din siyang gipang kuha kay luto na to siya guys. Mura ra gud na og kanang nagluto ka og lumpia, mga ingonana bitaw. Mag brown na gani kuha na siya nimo kay luto na siya. Pwede na jud kayo ni nimong ibaligya kung ganahan jud ka guys, di ba? Pwede jud kayo ni nimong i-negosyo kaning rice o bituron. Dili ra man siya hassle guys, dali ra jud kayo. Once na maluto ang pilit, imo dayon na siyang ipamutos sa wrapper. Mao na ni ang ako ang naluto guys. Nakita ninyo na siya ay kanang toppings sa ibabaw na Nabutangan na siya og mga toppings niya. Ang gibutang lang ani sa ko ang sister kaning ube nga condensed, di ba? Lami na ni siya guys. Nindot na siya lang taon. Og mo na lang ni ang ako ang luto unon, tiwaso na ko og prito. Medyo diri dapita mo siya og napaig-paig pero okay ra na kay makaon ra gyapon na siya guys. Labi na og init-init pa, lami jud kayo kay crispy og crunchy. Pagkahuman ako og luto tanan sa rice o bituron sa kadayon ko diri sa taas guys. Nitambo, nilantaw ko ani dinhi sa ubos. Nagtukar sila diri sa ubos. Ako ang pagumangkon nga si Christian J. Compra, kauban niyang mga kabanda unya ni kanta diha si Kayla ang uyab sa ko ang pagumangkon. Pasensya na guys, dili ninyo madungog ang iyang kanta no kay iwas lang ko sa copyright. So para to guys, thank you for watching.